So balik daw mga igala no, kumusta og welcome na sad no sa lain na sad nga hugna sa kalingawan dito sa tong channel no. So today mga igala, oy poy. Okay. Kasi nga anak may luli. Kisa mga anak ni Lule. Ito sa gawas. Oh good, makita ko gani. Kinsa nga nato to si. Aw si. Singan la. Singan ba? Istorya na niya. Birje. Oh, Ate Virgie. Okay to ray. Kay man kay uli man og gawas wala po man bay din eh. Inatse na. Birje nga naman maguluman ng bay karula na. Nagpaabot si Lola kayo masilita naman ko na sila. Nyawa din mo he. Wa balik naman. Nagimuta ko do. Wa man ako ra. Gimuta. Lain na ka na. Og mangimuta day ko gimutan aday ka. Nagimuta magugaway. Lain na og mangimuta. Nga na bitaw no makuan ba ang tao bitaw mi kay istorya kay nang himuta niya. Ay nam siguro kay hugaw ni Musod na diya. ang magdi. Musod na diya sa may istorya. Oh, ang magdi musod jud tong imong istorya. Mabot na dito sa layo. Oh, mabot na ni. Nagimuta. Ha? Makatawa sila dito, umuabot pa ng lito yung nangimuta kada edo. Ditikar ako. Mo na siya ang harianong panimalay no. Harianong panimalay. Oh. Daghan kayong mga kasinatian ang mga kaigagawan diyan ni Dapita. Lo? Dah. Man. Orang kang di iwagan. Oh, iwagan. Landag man. Mo ni siya isarok. Masay nga na nila? Masay nga na ni ba? Sarok. Ah, sarok lagi. Ditikar ako. Ah, kanilo na ako'y pangutana lo. Unsa nga klase nga tailo nga di nimo makitaan? Iya nga di makitan. Why na libang kayo may tay baho ra. Di kalibang gud na kay tae, di kalibang gyud na siya. Unsa jud nga klase nga tae nga di gyud siya makitaan? Kung pananglitan ko sa mga mananap, kining iring malibang kay tanawa na mo libang to kumkub man siya niya pag humag. Kana oh iya gitabunan. Kana kay gitabunan lo nakita na niya. Mo lagi siya na po nakita nga Di, nalibang. nakakita man punta posible nakakita ta nga gitabunan. Di, Oo. nakita tas tae gyud. Oo. Tae gyud nga di makitaan. Bisa mo tay hay di makitaan. Sa may ikaw na mo rin. Yang pangutana pa sa sama gyud ko nung taiha nga dili makitaan sa tao. Sama la. Unsa nga klase sa nga tae nga di makitaan? Klase sa sauli ka kita. Tae. Tae. Oh. Gusto mo din kita, hindi ka na tabo na giyota. Kana kay gitabunan nakitaan gyud na nimo. Kita kay. Oh. Tanang Kanang di makitaan. Ang isod na lang dahil sa Kasilias. Adti. Kana kay mo gisod, imo gyud nang nakitaan. Kana lagi nga nimo makita eh. Kung makakita kay dito magagaling. Gisod no, gisod tubagon no. Tubag Ako lo. Kinadalian na tubagon no. Ang tubag anang tae nga di makitaan kanang natumban. Ditikar ako. Kayo man nakakita ka na. Oo, kay sa tupan na Ta di unta nimo matumban nung nakitaan pa nimo. Mo siya klase sa tae nga di makitaan. Labi na og lanay taiha do. Di, basta kay tae, bisag tae. Bisa kung saan tae ha? Oh. Bisag itig manok. Oh. Kana kay Parang natum. yung Eduardo ko, no? Oh, be. Yan, Sa ganun. Di ako nang Mga ite. tanaw niya diya sa kuwan. Pag tanaw ko niya siya, pati itig gini.
Yagi ko nung sindong sa ligid man. Pag ligid pa niya, yagi punit. Pag punit niya kay nabungkag man. Yagi simutan. Na pag simut niya kay bawa mang iti siya. Matay iti, gidi ay. May gali, watumbi. Oo. Nagihilam na. Ito po na, nga ang kaya din Hindi makitaan. Kala din Natumban. natumban. Kayo, kay- nakakita pa Nakita ka. Di Di dyan dyan kay maka. Oh, muli kayo. Muli kayo man. Kayo natumban ni mo, wa dyan mo kit eh. Ano? Mo dyan. Okay, naging aron nga. Okay na gid ka. Uyon jud ka to. Oo, Uyon jud ka. Uyon. Kana. Bisa ko sa pang pangutana basta kay maghalo na nga to. Kanilo. Hmm. Unsa nga klase nga pan di mo makaon ng tunga? Pan, Oh. Klase sa pan nga di mo makaon ng tunga. nga di ba nakaroon ng tunga? Mao lagi. Pangutana lang na nako nga di bisan pag unsa ni mo kaon di jud ka kakaon sa tunga. Nga naman ka. Hosto. Unsa man? Kana ko magkaon kang kay di man gini mo hawiran ng tunga ato magkikadapling kat. Di ahong pangutana lo kanang di jud ka kakaon sa tunga. Klase sa pan nga di nimo makaon ng tunga. Naadod, Na naadod. gyud na. Naagi na. Kung dako pang pangitaon ron sang panay di ma Wa, pas ka pas. murag di kung Di ka kuan na ron. di ko ka asero. Kabantay kag donut lo. San? Donut. Oo, kay kanang bangagan man ang tira. Why di makaon mo tungo sa bukit mindaan. Ika na kanay mo puntira sa nagalingin. Di ka makaon mo tungo pero may suot. Ang sama ka noon ako. Mora na na dyan, o. So, paingon ta dito sa may mga baboy, no? Bawang baboy.